Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo o dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod adunay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda natong lungsura nga magbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong katbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod, wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kun dili ko kinibuhaton ngadto kaniya, magsingi siya og balik-balik hangtod nga kaupsan ako og pailog. Og mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw o sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat nini. Apan makakaplag bakahaog pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa unyang pagbalik. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Bago pa lang yun dato, nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, adlawng Domingo, Oktubre 16, 2022. Ang Ginoo nagtudlo kanimo kanatong tanan karong adlaw. Nagtudlo nga dili magpakawa sa pag-ampo o dili wadon ang paglaom. Mag-ampo ka gitudluan ta sa Ginoo karong adlaw. Gitudluan sa pag-ampo o dili wadon ang paglaom. Muni ang gisulti sa Ginoo, muni ang gisulti sa pulong aron masabtan ang tanan sugdan nato sa unang pagbasa gikan sa Balang Kasulatan. Unsay unang pagbasa karong adlaw? Sumala sa mga basahon ni Moises sa Exodus. Si Moises misulti kadto kang Josue nga pakigsangkai ang mga Amalikanhon o ikaw ang mangulo sa mga Israelitas ug adto ko sa bukid magdakog sungkod nga hinatag sa Ginoo. Sungkod ba? Gihatag Ginoo sungkod adto sa kirtumya sa bukid. Unya ugma makigsangka ka sa tanang mga Amalikanhon o ikaw ang mangulo sa mga Israelita. Ug miadto sa bukid si Moises. Unya mikuyog si Aaron o si Hur. Dito sa tumoy sa bukid, makita gyud ang ubos. Nakigsangka si Josue batok sa mga Amalikanhon o siya mo'y nangulo sa mga Israelita. Nagpadayon pag-isa si Moises sa sungkod. Samtang nag-isa si Moises sa sungkod dito sa tumoy sa bukid na hurot og kapili ang Amalikanhon. Unya kung ipaabos niya ang iyang kabot, ang sungkod, magpili ang mga Israelita ang talang gisakupan ni Josue. Ug unya kung mapaubos mahurot magkapildi, mutong nangita og batong kalingkuran si Aaron o si Hur, milingkod si Moises. Unya sa matag kilid, si Aaron o si Hur nagbayaw sa kamot ni Moises o sa sungkod. Gitabangan ba? Gikuptan ang kamot, samtang nagbayaw sa kamot o ang sungkod. Dito sa ubos nakita ni Moises, nahurot og kapildi ang Amalikanhon sa mga Israelitas. Pinaguhan ni Josue. Nagbayaw man. Mautoy pag-ampo. Nga kung magpanel pag-ampo si Moises sa Ginoo, magpildi yun ang mga musong sa mga pinili sa Dios ng katawhan ng mga Israelita. Muni gitudlo nga pag-ampo. Unya, ang nakabati karon naminaw, nagtanaw, naminaw, nag-online, nag-on-view. Unsay tubag? Kung ikaw naminaw, nagtanaw, ang itubag nimo ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta. Pagkadako nga rule, ang atong hinabang
gikaluy-an ta ang kugma nga may nagbuhat sa langit ug sa yuta kikan gayon sa Dios. Ang hinabang ba, ang iyang pagpili, hinabang hinabang ba, mutabang gani pagtudlo, pagsulti, pagtawat sa kamatuoran. Muna ang kamatuoran nagtabang pagtudlo, pagsulti. Ug mo ni sulti ni San Pablo ngadto sa iyang suod nga higalan nga iyang si San Timoteo. Ay paghunong padayon, Besag 5 minutos, 10, 30, usa ka oras kada adlaw, padayon. Ay paghunong, kada kung mahunong ka, may kugma ka nagkaugalingon, mukumparar ka na, mangangkon ka na, kung magpadayon ka, sa unahan, ayaw tanawa, ang giagian, ang miagi tanawa, kinsi miagi, ang imong isikitaw, babae ka maglalaki, mo hinungdan nga ang babae lalaki magminyo. Lalaki o babae, mubiya din ang lalaki sa igil kanan aron makigtipon, may usa ba? Dili kay lalaki, mangitag lalaki, babae o babae, supa ka na sa kabubuton sa sugo sa Ginoo. Apan nakalimutan, okay ra, divorce law. Muna ito, death bill, divorce law, euthanasia, abortion, total contraception, and homosexual. Okay ra kalimutan sa death bill. Apan dakong supa ka na sa kabubuton o sa isugo ni commandment of God is to love one another. Dili kay maghimo kag balaod nga death bill nga okay ra diborsyo, okay ra euthanasia. Patyon ba? Gumi ka sa luwi, patyon, euthanasia. Mupatay ka, niya tudluan ka o sayop ba? Tudluan ka way Ginoo, tudluan ka usab magpatay, tudluan ka. Tabangan nimo ang tao nga buot makigiusa. Once may usa ka sa Dios, tabangan ang tao, tabangan gayud, dili kay libakon, hukman, tungtan, tumutumuan, bakakan. Muna giingon nga, dautan, huwis ka dautan, imbis mo, huwis ka muhubad o mga pulong niya, mutugan, musultin. Gumikan ni ka nagbalik-balik man, hindi mo pulaan. Mutong nga, iyang tabangan ang katungod. Unsa pa ka ang Ginoo nga nagtanaw na binaw, ang huwis nga, huwag kahadlok sa Diyos ug sa tao. Unsa pa ka ang Ginoo nga mahigugmaon, maluluyon. Ang Ginoo labaw sa tanan. Muna ikaw karon gisultian sa biga adlaw Domingo. Gitudluan ka nga ikaw tao padayon ay paghunong dasiga badlunga ang mga tao sulti pinaagi sa pulong ayo personal kay maglagot ang mga tao musulti kay personal maglagot musulti kay tinul maglagot unya ang Ginoo ra gyud ang pag-o mousab sa kinabuhi sa tao. Muna ang mga pari supposedly ang mga pari nagtuon og pulong nagtuon og Ginoo. Ang ubang profesyon ang gitun-an ang gibuhat sa Ginoo, abogado, doktor, engineer, pulos gibuhat sa Ginoo. Ang pari na gyud muna dunay Santo Papa kay gitukod man sa Ginoo ang simbahan. Pedro, Simon, unya ikaw Pedro bato. Unya tubangan sa 12 ka mga apostol, tukuron ko ang simbahan. Tukuron ko ang simbahan, ikaw bato. Ug bisan ang kamatayon, dili makapuntog dinhi, di makalumpag. Ug ang tag-iyas kamatayon, gitukod munang until now, adway Santo Papa. Hugot ang pagtuo. Hugtang pagtuo nga. Mutuo ka nga adway Santo Papa. Mutuo ka nga adway Loloyo. Mutuo ka adway Bisi. Adway Kardinal. Hugta. Mutuo ka adway Obispo. Mutuo ka nga adway Monsignor. Reverend Father. Hugtang pagtuo. Kung mahugot ng pagtuo, muna mo mature ka na gani, mahingkod ang pagtuo. Only mature people can decide. Can decide to choose to do good. Paghimo og maayong butang. Paghimog ba mo, o Simon, kaya ang Ginoo naghimog the true, the good, and the beautiful creation. Muna ang gihimo sa Ginoo, alang sa tao. Muna rule alang sa tao. Kinsa man ang nagtuman, tao si mahal nga Birhen Maria. Tao, apan nagtuman lang sa kabubuton sa Ginoo. Unsay ganti sa magtuman sa kabubuton sa Ginoo? Ihatag ang gahom, ang gihirian, o ang himaya. Ihatag, muna ganti sa taong matinumanon, magbuhat sa kaluoy, magbuhat sa kugma. O ang mga birhen nagtuman, yes Lord, be it done unto me according to your word. Matuman dinhi kanako, sumala simong pulong. Mulay bugtong nga babae nga nahimong inahan sa tanang katawhan. Babae sa dagmisuot ang babae nahimong inahan. Kung ikaw babae nagpaminaw, kung ikaw lalaki nagpaminaw, kung di ka magminyo, magpari, magmadri, iya puy ang pulong, kay ang pulong Dios, dili kay magbuot-buot ka. Iya ikan haud-haud ka, magpasilbi ka, iya magpaalagad ka. Ayaw, kung ikaw labaw sa tanan, muadlagad ka yun. Ikaw labing ubos, labing iwit. Kung ikaw labaw, labing awahi ka, ikaw ilabaw, labing iwit. Apan, diskalibutan, ang gustong malabaw, gustong ilhan, gustong tigpakariin ng mga maot, padayon.
Padayon sa imong manghilan mga bati apan ang nakakita. Magpadayon ang nakabati, magpadayon ang nakasulti, magpadayon, padayon hangtod makita nimo ang eyes of faith, ang mga mata sa pagtuo. Inikaligo na sa imong pagtuo. Kung makita sa Dios ang tanang tao nga magkahiusa, magpulsiso, magtinabagay, magkalayo-anay, magkayo niya maghigugmaay, magpasayloay. Ingon ana ang panaghiusa, magkalayo-anay, magpamatiay, magdinisigay, magpailog kanunay, magpugong kanunay, munay gugma, bunga sa gugma sa Dios. Munay bunga kay ang tao gipuy-an sa Ginoo, sagrado ang tao, sagrado sakrament. Munay sagrado ang tao, mento. Sagrado ang tao nga gipuy-an sa Ginoo hangtod sa kangturan. Ang Ginoo nga dili makita nagpuyo sa kinabuhi sa tao. Ayaw pag dinautan sa masuwis, pag binuutan, pag binatarong. Maluoy ka, may gugma ka, maminaw ka. Sa imong isig kataw kay imong isig kataw, buhi nga panagway ug larawan sa Dios nga dili makita, buhi nga panagway ug larawan sa gugma sa Dios. Ikaw tao, muna imong role. Apan kay ikaw nakasaman, mo nagkanunay ka magpaluyo sa mga gabirin, way bulig gilain, makigatubang ang mga gabirin sa Dios, nga way bulig, way sala, holy. Apan ikaw, magpadayon ka, magpaluyo ka, hangtod mahingpit ka, makasud ka, inikahingpit mo, inikahuli mo, maliwat ka og mga gabirin, maliwat ka og pulong, maliwat ka og Dios. Unyaan ha pamubalik ang Dios sa mga tao kay ang iyang panic yun ang Ginoo aron paghukom sa mga tao sa buhi o sa mga minatay. Busay ka tao gipahingduan nga mga andam. You are reminded daily kay mo balik kayon ang Ginoo aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Gipahinumduman ikaw. You are reminded daily that you are nothing. You have nothing. You can do nothing. Apan gumikan sa buhi nga presensya. Sa lik-on o hugot kapag tuo. Ang Ginoo grasya, ang Ginoo kaalam, siyang magbuot, siyang matuman, siyang labaw sa tanan. Ang pagbuot sa Dios may matuman dito sa langit ug dinhi sa yuta. Ang Dios kung ikaw maghingpit, way buling o magbalaan sa kinabuhi. Muna ang panaghiusa. Kung mahiusa ang tanang katawhan pagka malipayon sa Ginoo. Mahimaya ang Diyos Amahan, mahimaya ang Diyos Anak, mahimaya ang Diyos Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kangturan, pinaagi sa intersesyon, sa pagampo sa mga birhen, nga ang tao mamalik tudluan, preach tudluan. Tulad pa sa pagampo, apan ayawan ang paglaom, hope ba? Hope, si kaampo, apan hope paglaom nga ikaw tao mo balik, kay ang Ginoo naghimog tao. Because of the goodness of the Lord, maghimog tao para imperno, magdaghimo ang Ginoo gumikan sa kaayo para malangit. Balik tao. Inya dapiga dasiga ang tao. Inya tudloy ang tao. Nga mabalik ang tao. Ngadto sa kingharian nga way katapusan kung ikaw maghimpit, magbalaan sa kinabuhi. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan pinaagi sa intersesyon paghigugma ug kaluoy sa mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa tanang simbahan, ang inahan sa kaluoy, the mediatrix of all grace, the refuge of sinners, rayna sa langit ug yuta ug inahan sa Dios, the Mother of God. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.